daghan kayong mga nagklase-klase karon nga relihiyon nga nagasulti nga ang relihiyon dili makaluwas. Muna atong tun-an pag-ayo mga igsoon. Sa among mga ibuhat nga mga seminar sa tagsa ka mga kapilya nga among naagyan, ako kayong ipangutana sa participant sa nagseminar kung ang relihiyon makaluwas ba. Ang kasagara sa tubag, mga 80% paingon sa 90% ang tubag nila dili makaluwas. Aduna lay gamay nga porsyento, 10%, paingon sa 20% ang moingon makaluwas. Sa among seminar katulog ko kini ipangutana sa mga tao apan ang mga tao mga Katoliko musinggit gyud nga ang relihiyon dili gyud makaluwas. Unya naipipila nga nanaghap na lang moingon nga ang relihiyon makaluwas. Pagpipila lang unya maulaw pa. Pero katong mga Katoliko nga nag-ingon nga dili makaluwas magsinggit pa. Diha makita nato mga igsunan ang atong mga igsoon nga adunay mga kakulangan gayud sa pagtuon sa simbahang Katoliko. Tingali mangutana usab ako kanimo nga nagtan-aw, naglantaw karon kung ang relihiyon makaluwas ba. Tingali usa sa imong tubag nga dili o usa sab sa imong tubag nga makaluwas. No? nga ato gyung tunan. Sa among seminar, ang katong moingon nga dili makaluwas, ako silang ignon nga insakto kamo. Apan katusang moingon nga ang relihiyon makaluwas, ako sa silang ignon nga insakto sab kamo. Usa paminaw nato nganong kining duha ang nag-ingon nga ang relihiyon makaluwas, insakto siya. Nganong kining nag-ingon nga ang relihiyon dili makaluwas, insakto gihapon siya. Ato kanang hisgutan pag-ayo mga igso. Apan sa di pa ta muhisgot may tungod sa relihiyon nga makaluwas, ako sa pasalamatan ang mga sponsor nga mao sila ni Sir Arnel Molino, Arman Alpabiti, Ma'am Analisa Garcia, Lonsi Haber, Vladimir Yaplito, Sir John Liagas o si Ma'am Carmelita Lunsaga. Salamat kayo sa inyong mga pagtabang aron makapadayon kita sa pagsangyaw o pagpanalipod sa simbahang Katoliko. Ako sa nang pang timbayaon, sa di pa kumadtugid sa atong hisgutanan. Ako sang timbayaon ang mga kauban ako sa Catholic Faithful Apostolic Movements of the Philippines nga sila ni Brad Boy Baclayon, si Brad Tata Tagbak, Brad Tata Akudili, si Brad Tata Sansis, si Brad Bulanon, si Brad Salazar o ang duha ka Tumbaga Brothers. Mayo dayang mga pagpanimbaya kaninyo maisang pagpanimbaya ngadto kang Dudong Alfredo Ngoho sa kanhi ka SDA unya karon nahimuna ang Catholic Faith Defenders nga aktibo kayo. Ug kag stalwart o kang Jason Tadlas, kang Brad Eric Babataw, kang Hisayri ug sa tanang mga higala nato dinhi sa simbahang Katoliko. Maayo sa dayang mga pagtimbaya sa mga mananaw sa mga CFD, si Plum, si CM o sa St. Peter Supin, yung mga sakop. Salamat sa inyong pagtanaw. Ako sa dayang panimbaya sa upat na mong kapari din sa Barangay Consuelo sa akong mga silingan na si Father Nathaniel Lirio, si Father Sator Lumba, si Father Kabaktulan o si Father Joy nga Salugsugan. Basig makakita sila o makahinumdom sila sa ilahang silingan.
O sa pari day namo dinhi sa magsaysay sa among paroko nga si Father Buhisan, o sa paroko sa anakan si Father Roy Barros, o ang paroko sab sa bag-o pa lang nga nahimong parokya sa Lunaw, si Father Valdivilla. Mayo din mga pagtimbaya kaninyo maghinaot ko sa tanan nga akong gisgutan nga natas kabaskog sa lawas. Okay? Karon mga igsoon dinita sa atong mga panudlo sa simbahan may tungod sa relihiyon. Tingali mga kaigsunan, ang kasagara kanato moingon gyud sa mga Katoliko o sa ako ginang experience pila na kapilya nga akong naadtuan. Nga ang mga Katoliko kung imong pangutanon ang relihiyon makaluwas ba? Ang tubag sa mga Katoliko dili. Ngano man tungod kay kulang ang mga Katoliko sa pagtuon mahitungod sa doktrina sa simbahang Katoliko. No? Kulang. Atong tun-an mga igsoon unsa man ang relihiyon. Ang pulong relihiyon usa ka kinatsila nga pinulungan. Ang binisaya sa relihiyon tinuhuan. Usbon ko ang pulong relihiyon gikan sa pulong nga kinatsila Espanyol nga relihiyon, o ang binisaya tinuhuan. Ang pulong relihiyon gikan siya sa Griego nga pulong nga terskia. Kung atong tan-awon mga kaigsunan dinhi sa ako ang Dictionary of the Bible nga the New Strong Expanded Dictionary of the Bible niya sa akong kamot. Ang pulong relihiyon gikan di kuno siya sa Griego nga terskia niya sa pahina 212 gikan sa Griego nga pulong nga terskia. Unsa may buot pasabot niining maong terskia sa Griego nga mao ang relihiyon? Ani ang mga igsoon sa pahina 1142 terskia. Terskia from other ceremonial observance religion worshiping. Kung saan terskia? Ceremonial observance religion worshiping. Sa ato pa ang relihiyon o terskia mao ang atong pagsimba mga kaigsunan. So mao atong pagsimba. Ang atong pagsimba kinsa may atong isimba ang Dios. Kung nagsimba ta sa Dios dili ba day makaluwas? Kung makaluwas ang atong pagsimba sa Dios, sa ato pa ang relihiyon gikan sa Griego nga terskia nga anggot pasabot pagsimba, ang relihiyon makaluwas kung ang atong pagsimba sa Dios makaluwas. Kapag kung ang atong pagsimba sa Dios di makaluwas, amang hunong na tas pagsimba. No? Dinha lang sa kahulugan ng daan dinhi sa the New Strong Expanded Dictionary of the Bible Word, makita na nato sa usalan nga kung kalindog nga ang pulong relihiyon di ay makaluwas. Lain pang lain pang Bible Dictionary mga kaigsunan, no? Aniya ang NIV Compact Dictionary of the Bible niya sa akong kamot. Kita ninyo ang NIV Compact Dictionary of the Bible. Aniya sa pahina 500. Nagingon din religion, Greek, terskia, outward expression of spiritual devotion. Nato kunong gipagkita nga pagbati diha sa atong espirituhanon nga pagsimba. Nga ang relihiyon day makaluwas kay kung ang atong gibati o atong gipagawas nga gibati diha sa atong espirituhanong pagsimba, kung tinuuray kini kinasingkasing kini ngadto sa Dios, kini
makaluwas. Ipadayon pa siya dinhi. Latin, gikan sa kuno ni sa Latin, religare means to hold back to or retrain. Nga religare, to hold back, pagdugtong pagbalik, o paghiusa pagbalik, ngadto sa Dios. Tungod kay sa dihang nakasala ang tao, Roma 3:23, ang tanang tao nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios, nabugto ang relasyon sa Dios ug sa tao. Og diha kuno sa relihiyon, gikan sa Latin nga religare, ang kahulugan kuno nini hold back or retrain, pagbalik, pagdugtong, pag-usab. Nga kung ang atong pagsimba mao ang pagdugtong nato ngadto sa Dios, dili ba day makaluwas? O kung makaluwas kana, mao ang relihiyon. Lain na usab nga Bible Dictionary. Nelson Illustrated Bible Dictionary. Aniya mga igsoon sa iyahang pahina 974. Religion, belief in a reverence of God or some supernatural power that is recognized as the creator and ruler of the universe, an organized system of doctrine with a approved pattern of behavior and proper form of worship. Kung sa gibutan din sa katapusan, proper form of worship, kinsay atong gisimba, believe and reverence of God, ang atong gituuhan nga mao ang Dios, nga mao atong gisimba og diha kuno mao kuno ang kanang relihiyon. Ang matuod proper form of worship mao kuno ang relihiyon. Nga sa ato pa kung tinuuray ang atong pagsimba, ang atong pagtuo ngadto sa Dios, dili pa day makaluwas. Luwas mga igsoon. Karon dinhi nasab kita sa usa ka diksyonaryo nga Webster Dictionary for Student ni mga igsoon. Ang Webster's Dictionary for Student. Nagingon sa dinhi, religion, the belief and worship of God. Unsay giingon sa dictionary nga si Mr. Webster, pagtuo o pagsimba ngadto sa Dios, mao kuno na ang relihiyon. Ang pagtuo di ay o pagsimba nato ngadto sa Dios, mao kana ang relihiyon. Kung nagtuo ta sa Dios, nagsimba ta sa Dios, dili ba makaluwas? Makaluwas. Wa lang ta mahibalo unsa ang pinulungang relihiyon o unsay kahulugan sa relihiyon, agod kitang mga Katoliko musinggit ng dayon nga dili makaluwas. No? Na kung nagsimba ta sa Dios, nagtuo sa Dios nga tinuoray, mao kana ang relihiyon o kana makaluwas. Ang pulong relihiyon akong balikon mga igsoon, gikan siya sa pinulungan kana siya nga kinat sila, ug ang binisaya niya ng relihiyon mao ang tinuuan. Dinhi kita karon sa Biblia. Gisugo ba sa Dios nga kita magpupot niya ng relihiyon o tinuhuan? Gisugo ba sa Dios? Aniya sa Hebrehanon 10:23. Sa walay pagukon-ukon, pangusganta pagkupot ang paglaom sa atong tinuhuan. Nga gisugo ta sa Ginoo nga hugta nato paghupot ang atong tinuhuan. Ato de kuno ning huptan kusga nato paghupot ang atong tinuhuan. No? Gisugo ta nga kinahanglan dunay tay tinuhuan sa kinat sila relihiyon sa Griego, terskia, nga mao ang imong pagtuo, pagsimba, o sa Latin nga religare, nga mao ang pagdugtong nato balik sa Dios. Bisugo ta sa paghupot o tinuhuan. Balikon ko sa pagbasa. Sa walay pag-ukon-ukon, pangusganta pagkupot ang paglaom sa atong tinuhuan. Nga huptan nato ang atong paglaom sa atong tinuhuan. Nga naa diha ang kaluwasan. Kay naa ang matuod nga pagsimba nga mao ang relihiyon.
Ningon pa San Judas kapitulo 1 bersikulo 3. Mga hinigugma sa nagsulat ako kaninyo sa dako kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Naaghat ako sa pagsulat sa tambag kaninyo nga pakigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuhuan nga sa makausara o sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Ug kining tinuhuan na ato kunong pakigbisugan sa pagpanalipod. Kining maong pagsimba, pagtuuha ato kuning panalipdan ug makigbisog kita sa pagpanalipod nini kay nasayod ang Dios nga kining maong pagtuuha ug pagsimba o kayon gyud sa iyang mga kaaway. Nganong ato maning huptan o nganong ato maning panalipdan mga igsoon? Tungod kay kining tinuhuan na o relihiyon na mao ang iya sa ni Ginoong Hesus Kristo. Aniya mga igsoon sa Pinadayag 14:12. Aniya nini ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan sa mga nagabantay sa sugo sa Dios o sa tinuhuan ni Hesus. Nga kining tinuhuan na iya ni Ginoong Hesus. Sa kinat sila kining relihiyon na iya ni Ginoong Hesus. Sa Griego terskia nga mao ang pagtuo o pagsimba iya ni Ginoong Hesus. O gawas nga iya ni Ginoong Hesukristo, iya sab kini mismo sa Dios. Aniya kini mabasa sa Biblia sa mga saksi ni Jehova mga igsoon, ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa New World Translation of Holy Scripture. Iya kini sa mga saksi ni Jehova mga igsoon. Aniya sa sulat dinhi sa 2 Hari bersikulo 17, kapitulo 17 bersikulo 26 paingon sa 27. Busa sila nagtaho sa hari sa Asaria nga nagingon, ang mga nasod nga imong gidistero o unya mipuyo sa mga syudad sa Samaria wala mahibalo sa relihiyon sa Dios sa yuta. Mao nga siya nagpadayon pagpadala sa mga liyon sa ilang taliwala o tanawa kini sila nagpatay kanila sanglit walay usa kanila nga nahibalo sa relihiyon sa Dios sa yuta. Nga ang Dios dunay relihiyon nga iyang gihatag dinhi sa yuta. Kining relihiyon na mao ang relihiyon o tinuhuan ni Ginoong Hesukristo. Kining maong pagtuo o pagsimba nga mao ang relihiyon iya sa Dios nga gihatag dinhi sa yuta. Ug kining relihiyon na o pagsimba o tinuhuan na iya ni Ginoong Hesukristo. O ang mga apostolis mga igsoon nagpasakop niining maong relihiyon sumala mga igsoon sa maayong balita sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 muni ang nasulat mga igsoon. Walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Mayong balita Biblia. Unsay giingon ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon nga ang mga unang tinun-an ni Kristo naghupot og tinuod nga relihiyon. O kining relihiyon nga ilang gipasakupan mga igsoon, mao ni ang tinuhuan o relihiyon ni Ginoong Hesukristo sumala sa akong gibasa gani sa Pinadayag 14:12. Ug mao kuno ni ang relihiyon nga gihatag sa Dios dinhi sa yuta sumala sa Biblia nga iya sa mga saksi ni Jehova sa 2 Hari kapitulo 17 bersikulo 26 paingon sa 27. O kay kining maong relihiyon nga gipasakupan sa mga Kristiyanos kaniadto, iya man ni Kristo, iya man sa Dios, dili ba makaluwas? Makaluwas. Doon na ba'y mabasa? Niya mga kaigsunan. Aniya sa Holy Bible Contemporary English Version. Aniya mga igsuon sa
1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 8, paingon sa 9. As the saying goes, exercise is good for your body, but religion help you in every way. It promise life now and forever. Unsa kuno ang relihiyon nagasaad sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Nga ato pa ang relihiyon makaluwas kay naghatag ug nagsaad sa kinabuhi nga walay katapusan karon ug sa umaabot. Sa ato pa makaluwas ang relihiyon. Kay ang relihiyon gikan sa Griego nga terskya nga buot pasabot pagsimba o pagtuo nato ngadto sa Dios, kini makaluwas mga kaigsunan. No? Busa kinahanglan magpasakop kita nining maong relihiyon nga iya ni Ginoong Jesucristo. Kadtong mag-ingon nga walay relihiyon makaluwas, unsa may giingon mga kaigsuonan dinhi sa Biblia, aniya Sirat 41:8. Kadtong mga protestante nga nag-ingon nga ang relihiyon dili makaluwas, ang giingon sa Biblia Sirat 41:8, kamo sinilutan kamo mga taong walay relihiyon nga mibiya sa balaod sa labing halangdon nga Dios. Kadtong wala magpuyo sa tinuod nga relihiyon o magpasakop sa matuod nga relihiyon ug nag-ingon nga sila walay relihiyon, sinilutan sila sa Dios. Unsa kuno? Sinilutan sila sa Dios kadtong mga taong mag-ingon nga wala sila relihiyon. Unsaon man sila pagsilot sa Dios. Sirat 35 versikulo 18. Ug ang Ginoo magbuhat sa laylangan, dili siya makapailog sa daotang mga tao. Nimalo siya pinaagi sa pagdugmok sa walay tinuhuan. Unsaon niya pagpanimalos ang walay relihiyon o tinuhuan? Iyang kining dugmokon, pinupinuhon Ginoo ang moingon nga way relihiyon makaluwas. Ngano man tungod kay ang maong pinulungan nga relihiyon ang buot pasabotay mao ang pagtuo o pagsimba nato ngadto sa Dios. Kung moingon tagway relihiyon, samara nga moingon ta nga walay Dios, nga wa ta magsimba o Dios. Karon mga igsoon, gitudlo ba sa simbahang Katoliko nga ang relihiyon makaluwas? Ania mga igsoon ang tudlo sa simbahang Katoliko. Ania sa may Catholic Faith, akong libro nga sinulat kini ni Most Reverend Luis Muro, Bishop of Krisnagar, usa ka obispo ang nagsulat ni nagaingon din hi mga igsoon sa page 3. Naingon siya, it is necessary for us practice religion. It is absolutely necessary for us to practice religion. God give us no choice in the matter. Sa kuno, absolutely, it is necessary. Gikinahanglan pag-ayo nga naa atong praktison ug atong huptan ang relihiyon. Kay gihatag kuno kini sa Dios kanato ug wala kitay mahimo sa pagsalikway niini. Ug kini maong relihiyon makaluwas ba? Aniya. What is religion? Religion is a virtue by which we give to God the honor and service due to Him alone as our Creator, Master and Supreme Lord. It is by religion that we know, love and serve God as a command, as to know, love, serve Him. It is by religion then that we fulfill the end for which we were made and so save our soul. Unsa kono? It is by religion then that we fulfill the end of for which we were made and so save our soul. Nga diha sa atong relihiyon, it is by religion, pinaagi sa relihiyon, maluwas nato ang atong soul kalag. Sumala sa may Catholic faith. Lain pagayod nga pagpamatuod. Aniya mga igsoon niining
16 document of Second Vatican Council. Aniya ang 16 document of Second Vatican Council, mga igsoon. Niya kini sa page 678 ang iyang kuan ni freedom, religious freedom. Nagingon siya din mga kaigsunan. Nagingon siya, on the other hand, no man may say of the religious truth with the subside in the church. It is no concern of mine. One give by Christ to his true church. The true religion remain the one way in which all men are bound to serve God and save themselves. Unsa? Pinaagi kuno sa relihiyon kita mag-alagad sa Dios ug magaluwas sa atong kaugalingon. Nga pinaagi sa relihiyon, mga igsoon. Duha na ka libro, mga igsoon, nga iya simbahan Katoliko nga nagpamatuod kanato nga ang relihiyon nagtudlo ang simbahan Katoliko nga ang relihiyon kinahanglan atong huptan aron kita maluwas ang atong mga sala. Lain pa, mga igsoon, Catechism of Catholic Church, ang atong gitawag nga CCC, sa iyahang numero 2140, niya kini sa pahina sa akong maong librong 489, nagingon din the mission of God named to commit a crime can provoke other to repudiate religion. Sa kuno kadto kunong mga tao nga makaangin nga dili mo ila ang tao og relihiyon o mo simang siya nagkasala siya og sala nga kriminal. Ya, kung basahon pag-usap, the mission of God named to commit a crime can provoke other to repudiate religion. Makaangin bata nga dili siya muila og relihiyon o maka angin kita kaniya nga musalikway sa relihiyon. O makaingon ba ka hinuon sab siya makadala na hinuon ta nga dili makaluwas ang relihiyon o sa giingon nakakumita og usa ka kriminal nga opensiba ngadto sa Dios mismo. Ngadto sa Dios mismo. Busa gikinahanglan nga maghupot kita og relihiyon sumala sa Biblia o sa atong mga dokumento nga iya sa simbahan Katoliko. Ug ang atong pagpasabot ni mga igsoon, gabase kita gikan sa kahulugan sa ngalan nga relihiyon nga wa nato masabti sa daghang Katoliko kung unsay ibuot pasabot ug unsay kahulugan sa maong pinulungan ug asa na sa gikan nga pinulungan atong gisaysay pag-ayo ug atong gibasihan kining mga dagko kayong diksyonaryo nga akong gigamit, mga kaigsunan. Karon kay aduna may relihiyon nga gitukod o gihatag sa Ginoo dinhi sa yuta nga iya ni Kristo nga gipasakupan sa Dios. Ang atong sunod tingaling pangutana ninyo ug mao nay pangutana sa kadaghanan gayud sa maamong seminar, unsa kini nga relihiyon kay kami magpasakop ni aniya, mga igsoon. Aniya sa World History by Book sa pahina 147 nagingon dinhi Jesus the founder of Christian religion, nga si Ginoong Hesukristo gyud mao gyud ay kunong nagtukod nining gitawag og Christian religion. Kung unsa nga relihiyon ang gitukod ni Kristo, ang Christian religion. Ang unsa nga pagsimba o pagtuo o pagsimba ngadto sa Dios ang gitukod ni Kristo, ang tinuray nga gihatag ni Kristo, ang Christian religion. Unsa man kining Christian religion o kinsa man kini nga tinuhuan ang Christian religion? Sa Webster International Dictionary sa pahina 155 nagingon dinhi, Catholic, the original Christian church. Usa ko no, ang original nga Christian church o Christian religion nga gitukod ni Kristo mao ang Catholic
the original Christian church o Christian religion nga diin si Kristo mao'y nagtukod niini. Mga igsoon, tinaw na kaayo nga ang relihiyon makaluwas. Apan nga nung niingon pa man ako ganina nga kadtong nagaingon nga ang relihiyon dili makaluwas insakto. Mga kaigsunan, insakto sila nga di makaluwas kung ang relihiyon nga gitukod lang og tao nga gipasakupan sa maong mga tao dili gyud makaluwas. Ngano man si Hesus ang Dios naghatag og relihiyon dinhi sa yuta, ay mga tao, daghang mga tao nga nagtukod og relihiyon, nag-ilang giribalan ang Dios kadtong relihiyon na dili makaluwas. Ngano man tinukod raman og tao. Busa insakto sila kadtong mga tao nga nag-ingon sa among mga seminar nga ang relihiyon dili makaluwas kung kini gitukod sa tao. Insakto sab ang nag-ingon nga makaluwas kung kining relihiyon na nga mao ang atong napasakupan, ang relihiyong Katoliko, kay kining relihiyon na gitukod sa Dios, gihatag sa Dios sa yuta, sumala sa Biblia nga iya sa mga saksi ni Jehova, ang New Words Translation nga iya sa Jehovah's Witnesses, ang bagong kalibutang hubad nga ang Dios naghatag og relihiyon dinhi sa yuta nga mao ang relihiyon ni Kristo, kana siya nga relihiyon nga mao gihatag sa Dios og iya ni Kristo nga gipasakupan sa mga unang tinun-an makaluwas. Ug ang relihiyon mga igsoon, usbo nako balikon nako, ang relihiyon gikan sa Griego nga terskia nga mao ang pagsimba, pagtuo nato ngadto sa Dios. Kung ang atong pagsimba o pagtuo nato sa Dios dili makaluwas, samara nga wala tay Dios. Gikan sab siya sa Latin nga religare nga panagdugtong balik ngadto sa Dios. Kung ang atong pagdugtong, ang atong relasyon, nakikrelasyon na sabta balik sa Dios kay nabugto kini dili makaluwas, samara nga wala tay Dios. Sama nga wala tay nailhan nga Dios. Busa mga igsoon, klaro og tataw og tinaw nga ang relihiyon di ay nga iya sa Dios, iya ni Kristo, gipasakupan sa mga apostoles, ug ato karong gipasakupan makaluwas. Salamat tayo kayo sa mga sponsor nga sila ni Sir Arnel Molino, Sir Herman Alpabiti, Ma'am Analisa Garcia, Luncy Javier, Sir Vladimir Yaplito, Sir John Liaga, ug si Ma'am Carmelita Lunsaga. Salamat kaninyo sa inyong mga pagsakripisyo sa aron mapadayon ang pag-asangyaw sa pagtulunan sa simbahan Katoliko. Ako sa diing mga pagpanimbaya sa Father Gitgano, kang Brad Fernando Sillas, nga founder sa Catholic Biblia Apostolic Movement of the Philippines, kang Brad Sok, nga akong mga idolo, o sa ako ay na amigo si Brad Pula Lima sa CCM. Mayo dahil pagpanibaya kaninyo manginaot ako nga naa mo sa kabaskog sa panglawas. Ingon man usab sa mga pamilya sa mga Catholic Biblia Apostolic Movement of the Philippines nga mga sakop din sa among parokya sa Magsaysay o Tingo. Basig makatanaw ka mo, mayong pagpanibaya kaninyo. Ako ang inyong host ni Soon, si Brad Noel Paisoli Sr. nga kanunay na ampo para sa atong kayong atong kaluwasan, labi na ni atong mga pagsulay sa kalibutan garo.
kini atong gikahadlukan. No, busa dili kita magbiya sa pagampo sa Ginoo sa matag adlaw o kayo sa ninyo kalimti mga kaigsunan ang pagampo sa mga kalag. Sa sunod na itong pagtuon, atong tunan ang may tungod sa purgatorio mga kaigsunan. Manghinaot ko, ang Diyos magauban ka natong tanan ug ang kalinaw sa atong pagpuyo sa tagsag sa kapamilya na uban ang Diyos kanato ug panalanginan kita sa tanan natong mga pagkinabuhi. Salamat kayo o magaingon ako kaninyo maayong adlaw sa tanan o sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat o mayong adlaw.